Good morning mga kagwang. Sa iyo ka kanigawas kagwang ay. Asa na ko ni paingon ay. Shout out ni gusto na akong mga followers na. I love you guys. Oh, garaon gini kagwang ay. Adali akin abot sa kagwang oh. Mo din itong view day mga kagwang. Nice kayo ba. Naglata sa sun mo rice. Garaon gini kagwang ay. Sa iyo ka nagbaklay sa ate oh. Nice kaya itong video rin mga kagwang eh. Makagood kaysa morning ba. Hilas yun eh.